Salamat sa total 3.8 million pesos nga nagkadayang klase sa mga produktong marijuana ang malampusong nakupiska sa mga otoridad gikan sa gironda ni ining budiga sa usa ka delivery company sa Purok 3, Barangay San Isidro, Bunawan District, Davao City. Dili pa namang dugay pasado alas 10:30 sa buntag dihang gipangunahan sa mga sakop sa PDEA 11 Seaport Interdiction Unit ang operasyon ug uban sa mga sakop sa NBI Simro ug Davao City Police Office Operating Units. Gitumbok niini ang maong budiga nunot sa intelligence information nga nadawat kung asa sab na kumpirma sa akto ang mga produkto. Naglangkob sa mga na-recover ang 35 pieces sa marijuana kush nga nakalidad sa kapin 1.4 million pesos. Duha kada kong karton sa disposable vapes pens nga dunay marijuana oil brand nga whole melt balor 400,000 pesos. 140 ka disposable vapes pens nga dunay sulod marijuana oil brand nga Torn balor 560,000 pesos. Sa gatos ka karton sa disposable vapes pens nga may sulod marijuana oil brand nga Pacman balor 400,000 pesos. 5 karolyo sa marijuana balor 292,200 pesos. 3 ka marijuana bricks balor 366,000 pesos ug laing 8 ka marijuana kush balor 342,000 pesos. Gipailalim na sab kini sa kusudiya sa PDEA 11 ang mga ebidensya alang sa tukmang eksaminasyon, disposisyon ug alang sa case build-up. Padayong pasab nga gisubay sa mga otoridad kung kinsay nagpadala niini nga mga kontrabando, kinsay recipient niini ug asa gikan ang binulto nga supply alang sa tukmang aksyon subay sa kampanya batok iligal nga droga. Katropa, kapit nga healthy dunay glutatayan ng collagen imong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Gabalas, XFM News.